Ewan ang tama sa hinahanap kay Rabbi sa the Holy Spirit creates unity in diversity for the whole church. Unya, ihubad ni sa Bisaya ang dalang Espiritu na bunga sa kanitusa taniwala sa pagkamanaglahi niya sa kinatibuk ang simbahan. Ako hindi hubad ni Bisaya ang mas kasabtan na ako. Kaya mula ko ang man siguro final entry na siguro tanan siguro na makasabot ni ini. Next, please. Pasimula, may nagkalain-lain mga hiyas apan maurang espiritu ang naghatag ni ini. May nagkalain-lain paagi sa madalagan apan maurang ginuguha ang ginalagaran. So, varieties of gift, but the same spirit, varieties of ministries or services, but the same God. May nakalalain katakus sa panalagad, apan usara ka Diyos ang naghatag, kung katakus sa tagsa-tagsa. Nagpaila na ang presensya sa Espiritu, anaa sa matakusa, kung kinialang sa kaayuhan sa tanan. Mauni ang giingon ni San Pablo ngadto sa iyang mga aklat sa taga Corinto, chapter 12, verses 4 to 7. Maiso na mong giila na dunay managlahing mga gasa nga gihatag kanato sa balaang Espiritu nga ato nga dawat diha sa sakramento sa bunyag ug nahimpit kini sa pagdawat nato sa sakramento sa kumperma. Muni ang paghatag ka nato o paghatag sa tao sa gasa sa Espiritu sa bunyag, ibaligon, diha sa sakramento sa kumperma. So ang kumperma, naghatag sa gasa sa balaang Espiritu, aron kitang mga tao makagamot isip anak sa Diyos na mahimong lig-on na sakop sa simbahan ni Kristo, hindi na mabukos sa panaginusa niya sa simbahan o muambil sa iyang misyon o musaksi sa Kristohanong pagtugo pinaagi sa buhat o pulo. So ato kining mabasa sa Catechism for the Filipino Catholic CFC or Catechism for Filipino Catholics, paragraph number 1631, and sa CCC number 125. Maingsuon, atong tandaan o kahulugan no ang mga pipila ka termino nga may kalambigitan ini itulo. Ang balaang Espiritu nagmugna sa kahiusa taliwala niini pagkamanaglahi sulod sa kinatibuk ang simbahan. Una, ang balaang Espiritu. Ang Espiritu gikan sa Hebreo nga pulong roa nga nagpasabot gininhawa, hangin o huros sa hangin. So ang Espiritu o ang balaan, mao ang mga hiyas na anaa sa tulo kabalaang persona. Diyos Amahan, Diyos Anak, o Diyos Espiritu Santo. Confirmed in CCC, paragraph number 691. Ang Espiritu Santo, as we know, mao ang ikatulong persona sa Santissima Trinidad. Siya ang Aban sa Amahan o sa Anak. Isimba ubo gihimaya. Mangayso ng Kredo sa pagtuo na atong ginapadayag kada Santo sa Misa, nagsaysay na ang Espiritu Santo nagamigan siya sa Amahan ug sa Anak. Ang Espiritu Santo dili binuha apan sama sa butong Anak nagamigan sa Amahan. Ang Espiritu Santo
Iisip na Diyos ang naghatag sa kinabuhi. Ang kinabuhi na ipaambit ka nato sa Espiritu Santo, mao ang kinabuhi Diyos nun. Ang kinabuhi sa guma. Siya ang tawag ng Paraklito, siya ang nagisampit sa pagtabang, siya ang atong tigpangama, hugbang katambang. So that is the rule of the Holy Spirit. Second, simbahan. Ang simbahan, ang pulong simbahan, gihuwad na Ecclesia sa Latin. Ikalin sa Grego, nagpasagot, gitawag aron magtigom o panagtigom sa katawhan. So reference CCC na paragraph number 751. Doon ay termino nga gigamit aron pagsubay. Ang masubay nato sa gihikanan sa simbahan Katoliko. Ang kahal sa karaang tugon o Ecclesia sa bagong tugon. So kini nagpasabot nga katawhan sa Dios nga nagkatigom o kini nagpasabot nga katawhan sa Dios nga nagkatigom nga gipatawag sa Dios. Gihatagan og gibug-aton ang lihok sa Dios nga nagtawag sa katawhan. Ang simbahan mao ang pundok sa katawhan nga dunay pagtuo. Ang Dios nagtawag kanila ang muambit sa Diyosnong kaayo o gugma ni Kristo. So ang simbahan ang diskutan, simbahan siya na katawhan sa Diyos. Dili ng simbahan na building or structure. Ang simbahan na gitawag sa Diyos na mayapil sa iyang pundo. So makailan kita na ang Diyos wala lang diya sa usa ka tao, pipila ka tao, sa usa ka grupo, umingunta ng Diyos na alang sa CCR, no, kung dili kita anaas sa Diyos. Kaya ang Diyos, may nagtawag ka na ito na mahilapin sa iyang pundo. So, dili na ito ang kunon ng Diyos, kaya ang Diyos, may napili ka na ito, nagtawag ka na ito, aron kita magkapundo, kita ang mga adunay pagtuo sa Diyos. Sa bagong tugon, si Kristo nagtugon sa simbahan aron mapadayon ang misyon sa pagluwas sa kalibutan. Mao nang Matthew 16, chapter 16, verse 18, si Jesus mingon, "Busa, sulpihan ko ikaw, ikaw si Pedro, o ibabaw ninyong bato, tukuron ko ang akong simbahan, o bisan dahil ang kamatayon, dili kayon makabuntog niini." Kung nakabantay mo, daghan kayong mga sikta na muangkon na sila ang tinuod na simbahan. Daghan ang muingon na sila ang tinuod na simbahan. Apan, wala sila'y tinuod o klaro na basihanan. The same na sa usa ka tao na may claim siya na iya ni Yuta apan wa siya'y titulo. So mga Exxon, tataw kayo na si Kristo minghatag sa yawin nga to kang San Pedro aron tukulon niya ang simbahan. Gani na pisumpay ni Ninyon si Kristo, ang imong idili sa kalibutan, idili sa langit. Ang imong itugot sa kalibutan, itugot sa langit. Ang salagay mo pasayon sa kalibutan, pasayon sa langit. Ang salagay din hindi mo pasayon sa yuta, hindi pasayon sa langit. So tatawa kayo na si Jesus itugon sa simbahan ni Hapang San Pedro aron mapadayon ang misyon sa pagluwas sa kalibutan. So kung okay, dili lang ang tao may luwason, kung dili ang tibuo kalibutan. So dili lang tatao. Muna nakamantay mo, ang sana na papa sa iyahang Laudato Si, ihagi kita na panalipdan ang kinaiyahan kay apil ini sa plano sa Dios sa kaluwasan. Dili lang ang tao kung dili ang tibuo
kalibutan. Paisuwin, ang simbahan instrumento sa kaluwasan. Kaluwasan sa tao o sa dibuok kalibutan. O ang tipiganan sa tanang makaluwas na buhat ni Kristo, kansang kabaturan makita o mahika. Ang simbahan itukon alang sa pagsangyaw sa ginalian ni Kristo sa tibuok kalibutan. Alang sa paghimaya sa Diyos Amahan, o garon ng tanang tao makaamit sa kaluwasan, o pinaagi sa simbahan ang tibuok kalibutan adunay relasyon uban ni Kristo. So kung inyong tawana, tanahon ang simbahan, ipiganan sa makaluwas na buhat ni Kristo. Muna ang simbahan, aduna siya ay mga sakramento na makaluwas sa tao. For example, the first sacrament na madawat sa tao. Kung saman? Ha? Bunya, that is baptism. Baptism, aron kita mahimo nga mga sinagop nga anak sa Diyos. O mahinluan ang atong sala nga panulundon. Diba? Sa katikista, itunduhan ang mga bata na kung mapabunyan ka mo, mawala ang inyong sala nga panulundon. Kung saan man yung sala nga panulundon? Sala ni Adan kong ni Eva na unang sala, na nahimong unang sala sa tao. Kung saan man ang unang sala sa tao? Ha? Kamurang ang karismatik na wakas sayur, wakahibalo. The first sea is called sea of disobedience. Ang sala sa pagsupak sa kabubuton sa Diyos. Why? Giingnan si Adan at si Eva na dili mo kaon sa bunga sa kahoy na gidiling sa Diyos. Apan? Ilang gisupa ang sugog sa Diyos kanila. And that's the reason why the first sin sa tao is sin of disobedience. So, tungod niya na ipatawag sa Diyos si Adan at si Eva. Diba? Ipatawag sila sa Diyos. Nagkakot mo sa kahoy na dinilit na bunga. Nagtinulangkay na si Adan at si Eva. Diba? O hindi, kinsa niya na pasumanginan na. Ang bitin mo ay nakaangin nga nung si Adan o si Eva nakasala. O tungod sa kasuko sa Diyos, sa maong bitin nga nagkudong nagkamang, gitunga sa Diyos ang bitin. Ang bin ihatag niya sa babae o ang tin ihatag sa lalaki. Amen! Joke lang ito kasi niya pinto ninyo. Mauna ang lalaki ay tintin, ang babae na ay bitin. Mauna kay tungod kay ituma sa Diyos ang bitin, kay mo'y nakaangin na nagkasala si Adan o si Eva. So adunay mga sakramento ang simbahan. Masikat ko rin yung mamitbit pagulit ninyo sa inyo. Adunay mga sakramento ang simbahan na makaluwas sa tao. Muna na doon natin confirmation, na doon natin sacrament of Eucharist, diba? Para makaon nato ang lawas ng dugo ni Kristo libre sa Santos na Misa. Kaya si Kristo ngayon ang mutaon sa akong lawas o muinom sa akong dugo, makabaton sa kinabuhin ngayon o siya mapabilin din ni kanako o ako diha kaniya. So tataw kayo na ang tao na mukalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magpabilin niya kaniya o siya, magpabilin din ni kanato o luwason niya sa katapusan ng law. So importante kayo ang lawas sa dugo ni Kristo. May isuwi. Naapunay sakramento na itawag nato o Sacrament of Holy Orders. Parehas na ng mga pari. No? Dipili, gikan sa katawahan, giandam, dipaeskwila, dipatuon, kunya, diporma, kunya, diordinahan.
Muna, I am so blessed. Muna, Panginoon sa Diyos, ako, usa sa pinakabulahang tao, inihimong pari. Because I am a priest, simpleng pari, a pan, makapahimok sa ordinaryong pan o bino, ngadto sa lawas sa dugong ni Kristo. Walay lagi makahimok ni Ana, gawa sa mga pari. I am so blessed. Usa sa simple na tao na himo na mulahan na nahimong instrumento sa Diyos na mahimong bino ang iya, mahimong dugo ang ordinaryong na bino o mahimo na iyang lawas ang ordinaryong na bino. I am so blessed. Ikatulo, kahulugan sa termino, kahiusa o ang pananlahi. Ngunit ang labing importante masabta na ito, usa apan managlahi. Si San Pablo nag-isgot ni pagka managlahi ng mga gasa sa balaang espiritu o sa kahiusa ni ini alang sa kayuhan sa tanan. First letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 12, verse 12. Nag-ingon, si Kristo sama sa usa ka lawas, may daghang bahin. Bisan kung nagkalainlain ang mga bahin ni ini, usara gihapon kini kalawas. Ang Diyos mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag og dugang dugo ni atong mga bahin nga nakulangan. So tanawon ninyo ang usa makatabang sa unsa ang kulang sa usa. Dili ma kumpitensya. Dili magpanapuanay. Kung dili, makadugang dumo ni atong mga bahin na nakulangan. So atong tanawon nga no competition kung dili hulipan ang nakulangan. So kita nga sasot sa CCIS, dili ta mo ang kung nakita ang pinangamayo kay kita ang giniyaan sa Espiritu Santo kay mahimok kita ng mga hambuliro. Wala itukod ni Kristo o wala maghatag o gasa ang Espiritu Santo aron kita magpalabwanay o magpahambugay sa matag-usa ka nato. Nako experience akong parokya, nabit yung mga parokyan mo. Pagabot na ako sa parokya sa Baganga, adunay mga nagkalain-lain mga aparador, no? Adunay mga gamit. Naya aparador sa lektor, naya aparador sa CWM, na adunay rin ako mga sakot, no? Basta nung yan, mayaw-yawan ko ani, no? Sige lang. No, magyun yan tinuod. Naidagang mga aparador sa kaabat. Munang pagabot na ako, akong ipaghipos na lang nilang aparador. Kung kanang inyo magagamit, hipuso ninyo, hipusa sa lahat sa inyo. Kaya nga no, posible ni na mahimok na ito na dahilan na kita magpalabwanay sa matag-usaka na ito. Ah, lektor ko, na ito plato, wag po kayo mga plato. Ah, tanong sa CWM, na ah, palit po ako ah. Tapos karoon kita na pong diway, palit po ako ah. Nahuta o nagpalabwanay. Mga nang anghimok, ikuha ka na, hiusa na ito at umabutang ko o gamit na kitang tanan makagamit. Masagot, ang tanan managiusa diha sa parokya, walay magpalabwanay ka na ito. Kay usara ang ingon, different ministries, but the same God. Different gifts, lektor ka, kaabag ka, but the same spirit ang naghatag ini. So atong masabtan nga walay kompetensya kung dili duganan o dumog kadtong mga bahin na nakulangan niini. Letter of Paul, to the first letter of Paul to the Corinthians, chapter 12, verses 8 to 11, na ingon, ang Espiritu naghatag sa usa ka tao mensahe sa kaanam, samtang ang uban naghatag siya o pinsahe sa kahibalo,
usa lamang ka espiritu ang naghatag o patubong ngadto sa usa ka tawo samtang sa lain naghatag sa gahom sa pag-ayo sa masakiton. Ang espiritu naghatag na gusto sa katawo gahom sa paghimog mga milagro. Naghatag siya diya sa pagsuti sa nagkalain-lain mga pinulungan. O sa lain tao naghatag siya diya sa pagpasagot sa kahulugan sa maong mga pinulungan. Apan, maurang espirituha ang naghimo ni ining tanan. So mauni ang mga nagkalain-lain kasa naghihatag sa Espiritu Santo ngadto sa tao o ngadto sa nagkalain-lain grupo na sahok sa simbahan. So, mga isun, akong nasabtan, nakitang-tanan ng mga nagalangan sa simbahan, ginasahan sa Espiritu Santo. Dili ta mo claim na kitara ang anunay minanduan sa Espiritu Santo kung dili kitang-tanan ginasahan. O dili ta angay na mapalabunay sa matag-usa kanato. Pagpadayag sa kahilusa sa mga gasa. Kining mga nagkalain-lain gasa, kining mga nagkalain-lain mga gasa, nagihatag nato sa katulimban sa Korinto, nagikan sa maurang espiritu. O kang matag-usa ni gasa, gasa adunay iyang mga bili o tuyo. Ang katakos, una, ang katakos na mutabang aron pagdumala, pagdumala sa buluhaton diha sa mga unang Kristohanong katilingban, gasa gikan sa Dios. Ang tagusa na kadawat sa gasa nga gikinahanglan alang sa inyong buhaton. Kaduha, ang pagtabang sa mga masakiton, pagpakaon sa mga kabus na ligutom, ang hiniusang pagtigong sa katawhan, aron magturon sa pagtulunan, ang pag-ayo sa mga masakiton. Maoy mga hulagway niining managlahing ministerya sulod sa simbahan nagikan sa usa ka Espiritu Santo. Kining mga gasa gihatag. Next slide please. Kining mga gasa gihatag alang sa kayuhan sa tanan. O walay mag-angkon mag-angko niini alang lamang sa iyang kaugalingong kaayuhan. Ang Diyos mismo nagpahaog sa mga bahin sa tunglawas aron paghatag o dugang dumog sama sa tunggingon kanina-ganina ni atong mga bahin na nakulangan niini. So ang katingod sa espirituhanong mga gasa mailhan pinaagi sa ilang paghaong sa Kristohan ng pagtuo o gili magsupa sa autoridad sa simbahan. Managlahi sa ilang pagliho o pagpadayag ang tananda sa nalikan sa usang lamang kadyusnong tinugdan o gitungong alang sa pag-uswa o kaiman sa simbahan. Si Father, katong last speaker na pag-gapon, Mulianas Marbender, no, mayon siya na kailangan gayon kita ng mga CCR at dunay pagtugot sa local ordinary, the bishop. Kaya kung supa kita sa bishop o sa mga katundan gitugyanan sa simbahan, dili mahimong authentic ang atong karisma. Walay mahimong authentic kung musupa kita sa autoridad sa simbahan. Naku-experience sa mong parokya na adunay JJK dito na adunay isang katao, babae, na nagpaila na siya tinugahan. Tinugahan sa Diyusnong Kaluoy or Divine Mercy. O tumod niya na iyang ipasamot ang mga tao o aduna po siya nakabit nini na nahimo kabahin sa iyang grupo. So ngayon ako, adunay Divine Mercy ang GBK, nagtukod po siya kung iyang kaugalingong Divine Mercy kay siya po nung tinugahan. Kunya, naalam ako, kay pagmisa na ako sa mga GBK, aduna na ilaing uniform ang Divine Mercy.
nga kulor pula. Kunya ang official color sa Diocese of Makati regarding divine mercy is yellow. Then ay kunaon sa akong misa nga kanang pula nga divine mercy dili na tinuod. Ang tinuod kining yellow. Akong di maklaro tungod kay kining pula gibugna sa usa ka babae nga miklaim nga siya tinugahan. Kung akong gipasabot ang mga taong tinugahan dili muguba sa structure nga gitukod sa simbahan. Kung nakabantay mo, how many apparitions of Mother Mary? Wala kayo't magsugod si Mama Mary na pagtungkod mo ang laing grupo aron magpatunghay na kamo ang tinuod na simbahan o mga tinugahan. Unsay tumuog tuyo sa Birhen Maria sa iyang pagpakita? Pray the Holy Rosary. Wasa ninyo na siap mo sa simbahan, supakan ninyo ang mga obispo, mga kaparian, kay kamo mga tinugahan. Wala na himuas sa Diyos. Wak niya subuha sa Birhen Maria na magpakita sa mga tao sa kalibutan. So ang usa ka grupo na muangkon na tinugahan na makaguba sa structure sa simbahan, dili siya authentic. Kay dili tuyo sa Diyos na grupo niya ang iyang simbahan. Amen! Ganun lang ang tinangawan. Ikapoy na mo kung ikapoy ko na ba pa kung ikapoy. Apit na ang masunsi. Walang mga isun, walang kasa sa Espiritu Santo na magsupak sa simbahan ni Kristo. Kanunay, itahon ang otoridad sa simbahan sa iyang pagluko. Kay kinahanglan na mapaluan ninyo na ang tao na gimanduan sa Espiritu sa Diyos, dili makatumlo kang Kristo o walay makasugid na si Kristo, mao ang Ginoo, gawas kumanduan siya sa Espiritu Santo. Ang kabililon sa mga gasa, mailhan sa mapadayunong pag-uswa sa simbahan. Next slide, please. Pagpadaya sa kahilusa sa gasa, ang kabililon sa mga gasa, mailhan niya sa mapadayunong pag-uswa sa simbahan. Kung ang usa ka grupo mo tumaw na mutabang sa simbahan, harap kini mo uswag, and that is authentic. Pero makatupa, dili na tinuod. So kung uswag ang simbahan, example, tinugahan ka, mingadto ka sa GTK, tinugahan ka sa Diyos ng Kaluwe, muadto ka sa GTK, tabangan ni mo ang GTK na mulang mo ang ilang divine mercy, and that is authentic. You help the church that the devotion to the divine mercy munambo o mulimang. And that is authentic. Pero kung magbuhat na ganyan ng lain grupo, ang mahimong kompetensya sa usaka divine mercy, and that is not authentic. Muna yung atong angayong bantayan. Kung kita ang mga charismatic, mukwinta na kita ay maayo, magtungkod ta, musuparit ta sa simbahan, hindi na tatinuod ng mga ginasahan sa Espiritu Santo. Mutabang ta, ang nasimbahan sa Diyos, mulipang, mukuswa, mulambo. Dili kay mahimo kitang labaw sa simbahan. Dili mahimo kitang instrumento sa Diyos, pinaagi sa iyok sa Espiritu Santo, na ang simbahan, mukuswa, mulambo, mulipang. Hangtod makabot nato ang tinuod nga plano sa Diyos, ang pagluwas sa tibuok kalibutan. Si San Pablo nagamit sa terminong karismata, imbes na gasa, na naghagop sa tanang grasya na gihatag alang sa kayuhan sa simbahan. Ang gasa sa pagdumala o ang pagtabang sa isip kaingon, lakip. Soundcheck. Kung ikapoy mo, ikapoy ko, mas ikapoy microphone. Siya ko na, Mr. Ringer. So, mahingsoon,
Si San Pablo migamit sa termino nga karismata imbis nga gasa, nga naghatob sa tanang grasya nga gihatag alang sa kaayuhan sa simbahan. Ang gasa sa pagdumala o ang pagtabang sa isig kaingon, lakip na ang pinalahing na pagpadayag sa espiritu diha sa mga milagro, sa pagsulti o lain-laing pinulungan, o daghan ang mga espirituhanong gasa apan nagikan sa Diyosong tinugdan, ang Diyos Espiritu Santo, ang Diyos Anak, o ang Diyos Amahan. Usa ka Diyosong tinugdan, sa mga gasa, busa ang tanang gasa nagpadayag sa presensya sa balaang Espiritu na dunay usa lamang katuyo ang kaayuhan sa tanan. Kaayuhan sa tanan, dili sa pipila lamang. Kini naglantaw sa pagtukod o paglikon sa simbahan. Si San Pablo nag-ilangin ng mga karisma na gihatag nato sa watag tao sumala sa Diyos ng pagbuot. Una, kaalam, kahibalo, pagtuho, gahong sa pag-ayos sa masakiton. Masakitan man na, mura mo na gugmang nasakitan. Masakiton, hiya sa pagsulti sa mensahe sa Diyos, katakos sa pag-ila sa ilalang Espiritu, pagsulti na ilalang pinulungan, hiya sa pagsabot sa kahulugan sa mga pinulungan. So that karisem nga gihatag sa Espiritu Santo ngadto sa tao. Nanulay ang mga punong tinangawan. Okay pa mo? Buhay pa mo? Ha? Buhay pa yun mo? Gigamay na lang. Paspasa naman na ito eh. Next slide please. Dari na lang iputok kay Murad. Ako na lang yung tiwaso ng simbahan isip usa. No? Para kay Murad si Father Pat Aburde mo nagpanikad na punto kay Kaisulyahon na punto. No? Ang simbahan isip usa. Atong ilakip pagpadayag ang kahiusahan nga nasinating sa mga unang Kristiyanong katilingban nga nagsalamin sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang Ginoong Hesus nagpadayag sa iyang pangandoy alang sa kahiusahan sa tanan. Bisan pa sa managlahi nga ministerya o ministriya o gasa sa balaang Espiritu, pinaagi sa iyang pag-ampo. Ampo siya. Nag-ampo ako nga mausa unta sila Amahan. Mausa unta sila dinhi kanako. Sama nga ikaw aninga kanako ug ako anaa kanimo, aron motuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Sumunay iyang pag-ampo, nakitang tanan mahiusa, dili ta magkatibulaan. Dili ta magbungkag. Kung dili mahiusa kita sa mga Amahan nagpuyo na ito kaniya o siya nagpuyo na ito sa Amahan. Ang simbahan isip usa. Ang simbahan usa tungod sa iyang tinugdan. Ang pinakahimpit na tinugdan ng misteryo mao ang kahiusa sa tulog kapersona. Kahilusa sa usa ka Diyos, ang Amahan, ang Anak, o ang balaang Espiritu. Kining nagkalain-laing persona sa Santisima Trinidad, adunay laing mga gibuhaton. Ang Amahan, mausiyay nagbuhat sa kalibutan. Ang Anak, mao'y nagpadayag sa Amahan na dili makita dili sa kalibutan. Ang Espiritu Santo, tayo muna itong magtatapang. Pero wala sila'y kumpetensya sa matag-usa kanila. They are still united as one God. Walay palabwanay kanila. Wala may una naman na ako ang inyong Amahan. Ikaw Anak ta lang ka. Ikaw Espiritu lang ka. Ako dapat matuman. Wala na gihimo sa Santisima Trinidad. And they are called one God. And hopefully kita po sa simbahan nagkalain-lain ng atong mga ministriya, we should not claim that kita ang dapat masunod, kita ang dapat na mulibang sa parokya, kay kita ang tinuod. No. Atong pabili ang kahiusahan sa tibuok simbahan. We just do our part.
o praise and worship sa Ginoo, mudali ko mga tao nga mo surrender sa Dios o tugutan ng Espiritu Santo nga umawi mo giya sa kinabuhi nato. Kay usually, kitang mga tao mao'y nag-control sa akong kinabuhi. We try to control ourselves, but dili gayon mahimo. But if you let the Holy Spirit control yourself, your life, and I'm sure that dagkon mo sa kaanindot sa kinabuhi sa Espiritu Santo. Simbahan isip, simbahan usa tungod sa iyang magtutukod sa Jesucristo. Ang pulong na naimong tao, ang prinsipi sa kalinaw nga nagpahiguli sa tanang katawhan ngadto sa Dios pinaagi sa krus, nga nagbalik pag-usa sa kahiusaan sa tanan, ngadto sa usa katawhan o usa katawhan o usa kalawas. Ang mga Kristiyanos naghukong sa usa kalawas o usa ka espiritu, sanglit adunay usa ka Ginoo, usa ka pagtuo o usa ka dunya, usa ka Dios o Amahan. Adunay mga puslado nga nagkalain-lain mga tahas apan maura nga Dios ang atong gialanganan, maura nga Dios ang nagtukod kanato, maura nga Dios ang nagtukod sa simbahan diin kita nagpasilong sa iyang landon. Sa ato pa usara atong magtutukod, usara ka simbahan, usara ka Dios, usara ang tumubog tuyo sa atong mga gihimok dinhi sa kalibutan ang kaluwasan sa kanan. Ang simbahan usa tungod sa iyang kinabuhi. Ang Espiritu Santo nga nagpuyo niya tumituo o nagmando sa kinatibuk ang simbahan. Ang Espiritu Santo nagdala sa nindot nga kahiusa sa katawhan o nagdala kanila paduol kay Kristo. O siya ang tinubdan sa kahiusa sa simbahan. Ang kinabuhi nga iyang ipaambit nagdala kanato sa pagkasuod ni Kristo. So that's the important thing. Usa ta ka simbahan tungod sa tinubdan nga mao ang Santisima Trinidad nga bisan na kalain-lain persona, usa ra sila ka Dios, walay kompetensya. Usa ka simbahan tungod sa nagtukod kanato nga mao si Kristo mismo. Usa ang kasimbahan tungod sa magtutukod na si Kristo o usa tungod sa iyang kinabuhi. Ang Espiritu Santo nga nagpuyo ni adtong mituo o nagmando sa kinatibuk ang simbahan. Aduna mo yung mga pangtana? Ayaw na lang kay madugay ta. Mga isuoy ang tumong o tuyo ni akong pakikulong kaninyong karon na masabtan nato ang Espiritu, ang balaang Espiritu nagmugna o kahiusahan taliwala sa pagkamanaglahi diha sa kinatibuk ang simbahan. Managlahi ka, managlahi ang gimbuhaton, managlahi ang atong gasa, pero usara ta kasimbahan. Usara ka Diyos, usara ang tutukod, usara ang tumungog tuyo. Busa sa laktod nga pagkahistorya, maghiusa kita sa kanunay. Tanan nga mga gimugna sa simbahan, nga mga apostolado, ministriya, mga organizations, mga movements, mga nagkadaiyang grupo, dapat dili magkompetensya. Naku-experience ka niyan to sa katiil pa ko, murabok may taga-katiil brikaro. Adunay usa ka grupo na akong gihangyo na kung mahimo, magpasilong ka mo sa JKK. Ba? JKK? Kasabot mo JKK? Kung sa meaning sa JKK? Oh, patuon akong gagmay kiat-kiat. Gagmay Kristohanong Katiliban. I recommend them na magpasilong sila sa gagmay Kristohanong Katiliban. Ilang kumusyo tumusa ng grupo kay ba sinin yung awayon. Nga mingon tayo ng grupo, dili may magpasilong. Kay kami, sakot may niya ng grupo ha.
Nana may grupo, mas maayo po mi. Kaya na aming mga nurturing sa muang faith. Hindut kayo. Ang ilang mga anak, dilipod magpamembro. Kaya sakop sila ni inyong grupuha. Karon, ang ilang mga anak, nangayog rekomendasyon sa muang youth apostolate. Ngayon sila rekomendasyon, wala na ko tagari. Kung anong tagaan naman mo, nawa man na inyong mga anak magpamembro sa DYA Manaksamati, anong tagaan mo? Himuon ko rin yung bakakot nga your daughter or son is bonified member of the Diocesan Apostolate of Mati. Niwa magpamembro. Gusto mo dito mong pangayo sa inyong apostolado o dito mong pangayo sa inyong organization or movement ng inyong ipasilungan. Suko sila sa kuha. Ano mo sukuhan mo? Hindi man mo membro. Gusto mo naging sa sisimbahan, napasakot mo sa katilingban kay ang JKK Gagmayang Mustuhan Katilingban nga pinasikat sa unang apostolikanhong katilingban nga gitukod sa mga apostoles ni gagmay-gagmay aron maatiman. Kunya, gusto mo man dahil sa inyong grupo na hala, dito mo pangayong rekomendasyon, ayaw mo din sa pamukya. That's the reason why na napasilong sila. Maghiusa ta. Wala tayo kabalo ko nga maayo mo. Dapat gani, kay kamo adunay mga pagpalambo sa iyong sinuhan ng kinabuhi, kamo ang utabang sa parokya na kini mga ordinaryong tao makasabot kung unsa kaimportante ang Diyos sa kinabuhi o unsa ka paimportante na mapalambo nato ang ating sinuhan ng kinabuhi. Kamo na hinuon ang nag-claim na kamo mas maayo kay kanila. Dapong sayo ang inyong gihimo sa inyong kaugalingon. Sama kamo sa mga pariseo, magpakaruin nun ng mga maayo. Apan ang ilang kasing-kasing puno sa kalautan. Amen! God is good! All the time! Ano yung pari ninyo? Kung mo inyong ganito, God is good, kung sa ito ba? Grabe! Kung may mong God all the time, siyempre! God is good! Grabe! All the time! Siyempre! Salamat kayo sa inyong pataminaw. Nawa pauta, ang kinin na simple lang ang pakitulong na ninyo. Mabutang sa inyong tasatag sa kalimpatakan na kita inasahan apan ang tuyo nato kalambuan sa tanan. Dili lang sa ato ang kaugalingon, dili sa ato ang pamilya, dili sa ato ang grupo, kung dili sa kinatibuk ang simbahan sa Dios. Managlahi ang ato ng apostolado, managlahi ang gasa na tanawat sa Espiritu Santo, apan usaka ang kasimbahan, usaka ang tutukod, usaka ang higanan, usaka Espiritu Santo, ang naghatag o mga hiyas kanatong kanan. Salamat sa Diyos. Salamat sa inyong tanan.